Nasikop kining usa ka American national nga giingong hubog nagsamok-samok og nanghulga sa usa ka abogada sa gawas sa panimay niini sa Barangay Lawaan 1, Talisay City. Ang gidakop mao si alias Josh, 42 anyos, kasamtangang nagpuyo sa dapit. Samtang ang reklamante mao ang 28 anyos nga abogada nga mulupyo ra usab sa maong lugar. Sa inisyal nga investigasyon sa Talisay City Police, ang sospek gihulagway nga hubog ni atong tungura ug kalit lang miduol sa biktima. Kanunay matud pa nga istorya sa sospek ang nadunggan ni ining istorya mahitungod sa usa ka insidente nga nahitabo niadto pang June 2025. Din ang sospek napaakan sa iro sa biktima. Apan ang maong hitabo nahusay na human mabayri ang sospek og 6,000 pesos alang sa anti-rabies vaccine. Apan padayong nagsamok-samok ug nanghulga ang maong langyaw. Hinungdan nga daling nagpatabang sa kapulisan ang silingan sa biktima. Nasikop ang langyaw ug na-recover sa kapulisan gikan kaniya ang usa ka kutsilyo. Kasong unjust vexation ug grave threats ang ipasaka batok sa maong sospek.